Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Bro, ang giingon sa MC ganina nga gikan sa audience ang guest nila nga performer ug ang alias name kay naagis tumoy sa kong dila da pero di gid ako malitok da. Kalinti ng dila mo, kalinti ng dila mo. Kalinti na to. Kapag sinan mo gunahuna kung hain na Carla. Una. Unsa? Thank you. Salamat. Salamat kayo. Pamilyar gid ako yung tingog. Bro, naman man na siya bro. Naman man nagkanta. Atuon ko sa backstage. Oh, unsa? Di ka una bro ha. Ayaw sa bro, ay sa kanit una. Nganong pugnan man ko nimo bro? Biya di ba ito mga kauban dre? Ayaw na. Ang uban na mainom. Imo ba ng selebrasyon? Ay kabla ka. Ordera lang na sila. Ayaw Kadiyot na patay lagi. ko. Ayaw na. Ikaw ba? Nakainom ka na ba yung gamay ha? Ngit-ngit piya sa kini sa stage paingon sa luyo. Oh? Bro, Basta kay wag ka pagtuo si Carla to bro. Usap pa rin connection ni Carla ining baong bar. Ha? Bro Alden. Thank you. Also known as Miss UK. Miss Yuki? Daghan kayo mga talented din sa Cebu, no? Labi na sa natad sa pagkanta. Can you imagine? Sa iyang kagamay, ingon adto ka powerful ang iyang tingog. Let's morning the night! Daan ko bro. Siya gid si Carla bro. Siya gid. Oh, uy. Bro. Roderick. Te, nga nagipasakay man ko ninyo ning imong sakyanan. Di ko biyaan si Sir Derek dito. Di ba ko mauli sa ato? Kisa man nagingon ni mo, dado ka na mo pauli. Ha? Kung lang kitabangan lang ka na mong malayo atong lugar na. Kay matod biyan ni mo, di ka gusto mahibawan sa imong ultimate crush. Dili ba? Ha? Maoy among nabantayan, Carla. Nga gusto mo ato na itong Derek sa backstage pagkahuman mo kanta. Oh no, na babae. Wala silang palapaluhan imong uwan to. Oh, murag gipugan pa magin siya atong usa nga kauban niya sa lamisa. Ala tuod. Si Sir Alden di ay oy. Balik lang ta sa atong agi, tibi. Hala. Uy, hala. Oh, Ang cellphone ni Sir Alden niya akong giluklok sa kung may bugan. hala, uy. Kabaho na ng silipuna sa. Kabaho ng gisgutan ni mo di kala. Sa tanang pwede mo luklukan diha mo gis imong bugal. Matagak pa lang unyag mawa. Di ra ba ni ako? Huwag mo vibrate lang kayo. Uy, may number 2 calling. Number 2, kisa man na. Si Sir Aldin. Shh. Hello, Sir Aldin. Asa ka? Asa ka? Wala ka skip lingkuran ako ni mo kanina. Ay, kuan man good sir. Kanang nibiya ko diha kay gisundan ko kong Sir Derek. O sige sundan. Sir, sorry ha. Wa gyud ko kapugong ganina. Katul gyud akong tutunlan, sir. Di katul nga kaubhon ha. Dili inaanak sir ha. Kanang kakantahon gyud ko ganina ba. Unya, ingon na ng waiter diha nga mahimo ra ko mo kanta live as guest performer. Mo tong akong gipahimusta ng higayon, sir. Kay ultimate dream sab gyud na ako nga mo kanta nga live nga tukar sa atubangan sa daghang mga tao, sir. Daan pa ko. Pero sir, okay na akong pag-perform. Okay na akong pagkanta. Pagpida ni mo Carla. Ipahamak mo ka ni mo bro Derek. Ay, asa naman ron siya, sir? Tinuod niya gisundan kong Sir Derek? Sir Aldin? Ay! Asif ako na ang gisundan o gigukod ka rin ni Sir Derek, Sir Aldin. Ay, kilig to the bones. Ay. Wa ko na gid makit is palibot ang mong babae. Nga gituon ako nga si Carla. Di ko may masayop. Siya gito si Carla gito. Nahinumdum ko sa gisgutan nilang alias nga Miss Yuki. Mao katoy. Pero yun na ba? Anong naabot man sa dini?
Ano kasa? Nawa sa sabay. So posible yun nga siya ka to? Bro! Ah, si Bro Alden. Oh! Mayroon ba kayo din sa parking lot? Nga saman, nakita mo itong babae nga imong giingon? Wa, gid, bro. Kanta ka ganiya? Wa, yun. As nalibot na ako ang tibok palibot ni maong bar. Pero bro, nagduda gyud ko. Nagduda ko atong sakyanan nga nakabiya. Ha? Sure ka, te, nga nakatultol ka sa maong bay? Base sa gisulting kumpletong address ni Aldin ug sa pag-describe mo sa maong bahay, murag nakamatikod ko nga nakalabay ug nakakita na ko ni anang maong bahay. Aw, ote. Kay makita man gyud kaayo ang maong bay. Kay dako man yung baya. Ug dapit pa gyud sa karsada. Ihato na ka na mo dito, day. Ihato na ka na mo. Kay lipay kay kunin mo, oy. Ay mong kantang dayang. Sige, gigisgot si tiya na ako. Lipay kito si tiya. Yung mga sa instruction ni Sir Aldin nimo nga ihatod na lang ka na mo sa maong address. Ug kinahanglan nga mag-unag yung kag-abot nila sa Mumbai. Ug may sa binuon. Ano magkatultol mi sa bay atong Derek. Bro, salamat ha. Salamat ninyo. Direk, Trifon, Joel, Binsi. Salamat yung tanan. Christian. Ako na rin bago na mong kasama. Oy, salamat kayo. Eric. Ano sila? Ingat mo ha. Ayo-ayo mo. Tanasa si Eric Billones si Rene Budomo ato mga audio editors sa kaysa mga motor. Ganun si Jojo Buron sa kaysa ang big bike. Kung uban ta magkauban nga way mga sakiran to may sakay sa auto ni Joel Asido. Labi na mga babae. Ay. Wa lagi ta mga gentleman ron. Ha? Wa kita manghagad sa mga babae nga kauban na to. Nato sang ihatod sa ila. Bro, may problema pa ko sa bahay. Problema? Problema, good. Si Carla. Hey. Ganun ni katawa man ka, bro? Bro, duda na kay ko nimo nga may pagtingin kang Carla da. Usa? Ako may pagtingin ni Carla? Atong babaeng wa ko'y nakitang nindot niya? Nga gawas nga potot, bati pagnaong, murag kuwang pagyadugo sa kapakong ang pangunaw na adto? Ha? Sukaon sa tana, bro. Suka pa. Oh, sukam sa tana yung giingon ni mo. Kanay mong gisulti. Kun ba? Bro, paragot. Ikaw ba, duda kita ni mo eh? Nga nakaingon man ka? Nakaingon man ka, Ano anak? pag si Carla lang na-permi sa muna-una ba? Gani na nga doon na may kantas bar. Gituwa pa rin mo si Carla. Hindi ka rin magdali ka uli. Kay naguna-una ka sa pagkawa ni Carla. Di ba? Siyempre bro, mo ni hinungdan. Di ba? Gibaharan ako sa mga kaliwat ug kailad to. Ug ilabi na katong lalaki nga dakog tingog nga nanguyab kuno niya. Di ba? Naibaw gud silang naa sa akong poder si Carla. Siyempre, ako'y pangitaan nila. Pangitaan nila nang hulga sa imong cellphone nga concern kang Carla. Ako gipangitaan na to nila, di ba? Sige. Yan sa pamaya itong gidugayan. Uli ata. Kay naunsan ka tulong si Carla. Di na ko na ko mapaulis ko apartment. Kuyoga di ka sa Mumbai. Kay nakainom ka na ba? Ay, salamat! Sa katapusan, may nag-text lagi sa kong cellphone. Tagsar kay text ni cellphone na. Ay, marag mahadlok mo tingin mo text ang mga tao. Ini kay, marag mo sabon ang purma ini. Tadaw na ta din ni, nagpaat pa nga nang giingon ni mo day nga, mo'y bahay ni Kwapong Derek. Si Sir Aldi na gyud. Ah? Padung na mi diha, Carla. Paingon ako na sila din ni Elvira. Ang hila, padung na sila. Kadungog me! Balik pa. Kusog ni mo tingog. Sulti pigog ka. Sige na lakaw na. Naog na ni si Canada LV. Og tago o asa kaluklok anywhere here. But here. Sabot ka sige na ako. Ako kasabot. Basta ambot ko ipasabot nga. Bisan asa tago. Bisan asa basta din nila lugar. Luklok ka ba diya sa luyo ng tanom o kanang bumbil o baka sa luyo sa pusti sa suga o bisan asa. Kat kas kisami. Pilit kas bungbong. Ana. Sa pa may kipabot mo? Pasko?
Salamat kay ninyo, Ti Elvira, ha, Angela. Ay, doy. Nagkalit magkaglikoy diha. Doy, magkahilap sa taglansang nimo. Salamat kay sa inyong pagsuporta nako. Wa ko magdahom nga, bisan og inilang di ang kong pagkatao, apan may nagmahal pa di ay nako. Mahalin biya ka. Ilabi na nimo, Ti Elvira, nga all out support sa akong talent. Thank you kaayo, Ano lang na sa Ti. Elvira, gamay ka nagsulti. Carla, Ato na, mo na to. Ano lang sulti day. Kay, hate kay na ko ning kadamahan. Pobre mi sa amo, apan gusto kong happy always ang tanan. Pobre pa tayo, gulguol pa tayo, lakilag pa ta. Parat ang kanunay sudan nato mga pobre. Sige, kuan, kaong buwan, ginamos, niya pun, ang panatos kaparas sa ito mga luha. Patay. Ingon ka day kay di ka mo hilak. Nihilag tayo ko, gautong ako. Nadakos ko emosyon. Ay, mga sindi pa mahurot niya ako mga luha pag-agas naog na. Kaya ba si maabtan pa Miss DLV sa mga gwapo din eh. Sige na. O sige na. Mingaw na sab ko ninyo. Sabay, oh, ito na. Usap na sa... DLV, ikihingilin ani bi. Itok mo day. Itok mo di babayan. Ano man naog na ni Iday. Di na kinahanglan. Oy, nga inyo pa kong hinginlan. Manaog na ko. Baka na ba? Bye ninyo mga friends. Bye-bye. Ingat mo ha. Bye-bye na. Sige na. Ay na. ikaw ang pag-amping, Carla. Ay, keep in touch ba yata, ha? Paibaw ami, di lang sa kalipay, ngayon mo matagamtaman, ubad ka direk, apan, lakit na si mga kasakit, day. Layas. Layas na. Ikaw man hinuuling sobra ka drama ang hila. Layas na lagi. Sige na, adto na ko. Bye. Bye-bye. Ang baklas bitana ay nag-abli gud ha. Abli gud ha. Delby, tana. Basi mabtan pa talang direct din eh. Uy, abungo si Rose. Nihilap ba sa ka? Uy, Delby, ano ka? Dini, anhilang ko katkat aning punuan sa... Unsa man ning kahuya? Wa mo ko kakitaan ni sa among bukid. Basta. Ani ko sila paabuta dinhi. Ud kung makasud na sila sa gate, muhikoy kog sud nga magsunod sila sa kanan. Niya, nakapahilo na ko aning sanga. Ang sakyanan na ka ni Sir Derek o ni ahunong sa akong tungod. Patay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!